ta ang kinabuhing walay katapusan. Wala maigsoon, wala gitay angay, wala tay angay buhaton, makaramaan ko na tong kinabuhing walay katapusan. Number 1, usa lang ang pangalan nga ato yung kuanon. Kay Jesus ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Mo kana siya ang uwan ako mga igsoon. Kay mga igsoon ay duha ka dalan mga igsoon. Una, si Jesus ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Ang ikaduha mga igsoon, si Satanas ang kamatayon sa kinabuhing walay katapusan. Muna mga igsoon, si Satanas ang kamatayon sa kinabuhing walay katapusan. Muna, kung dito ka mo ka Satanas, hantod sa inyong mag-agwanta mo sa kainit, sa kasakit. Muna nga, para dili kita makaadto dito, ang atong pilion, mo ka na si Jesus ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Mo ka na akong kuwanda mga igsoon, sa A, mo kani akong gikuha nga kuan sa buhat 4:12 matud pa ang pulong ang kaluwasan daw makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala ngay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato tinuod ng maigsoon dinhi sa iyang balaan nga libro nga igsoon daghan kay mga pangalan nga naisulat ani mga pangalan pero isa lang kapangalan ang gihatag sa Dios Amahan. Kamo nasayod mo kay mga Kristohanon mo. Kinsang pangalan nga gihatag sa Dios Amahan? Si Jesucristo. Mo kana mga igsoon nga siya ang dalan kay walay laing ngalan nga gihatag sa Dios Amahan nga makaluwas kanato. Si Jesus Christ ra gyud. Mo na nga si Jesus ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. O gisulti pud sa akong mga igsoon isulti na ni Propeta Isaias. Kani si Propeta Isaias. Pero ang atong Ginoo gyud nagsulti ani. Matud pa ni sa Isaias 43:11, ako lamang mao ang Ginoo ug walay laing manluluwas gawas kanako. O tinuod na mga igsoon, ako kitang tanan dili ta makaluwas sa atong pamilya, sa atong mga igsoon. Tana muna gisulti ni Isaias, ako lamang mao ang Ginoo ug walay laing manluluwas gawas kanako. Ang atong Ginoo ra gyud makaluwas igsoon, walay laing makaluwas kanato kundi ang atong Ginoo lang. Mao kana ang ako ang kuan sa wana ko. Ug sa ako ang number 2, gihigugma niya kita og makaplagan. Gihigugma niya kita og nagpakamatay siya alang kanato. Muna mga igsoon nga salamat gyud kayo nga ang Dios una nahigugma kanato. Dili kita ang una nahigugma sa Dios mga igsoon. Nasayod gyud mo ana. Ang Dios mo'y una nahigugma sa iyang mga katawan. Muna tungod sa iyang gugma, iyang gipadala iyang bugtong anak. Mo kadto gyapon kinsa may ngalan sa iyang bugtong anak nga mo'y naghatag sa atong kaluwasan, si Jesus Christ lang mga igsoon. Mao na nga tungod sa gugma sa Dios kanato. Siya ang una nahigugma kanato. Dili kita kay kita katong sa dili pa ta mga Kristohanon mga igsoon. Bisan ako sa kong kinabuhi sa una sa wala dili pa ako Kristohanon. Siguro sa sulod sa isa ka tuig nailag makasulod kong simbahan 3 ka beses. Makasulod siguro ko kung inviteon ko kanang ninong. Muna mga igsoon nga pasalamat ta na ang Diyos mo'y una nahigugma kanato. Dili kita. Kay tungod siyang gugma, nagpakamatay siya alang kanato. Muna mga igsoon ako ang kuan diha. Mabasa nato na Ginoo sa mga igsoon sa Galacia 2:20. Matud pa ni Apostol Pablo diha, hilansang ako uban kang Kristo dito sa cross busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga ania kanako o kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi dili sa akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan
sa iyang kaugalingon alang kanako. Dili alang kanako kanatong tanan mga igsuon, nagtugyan sa iyang kaugalingon para kita adunay kaluwasan. Makadawat ta sa iyang grasya. Kaya iyang grasya ang gasa niya sa atong Ginoo nga igsuon walay bayad, libre. Munang magpasalamat kitag maayo sa iya. Muna giingon ni Apostol Pablo, ang iya daw kinabuhi dili na karon iya kun dili na kinabuhi siya alang na ni Kristo. Kay si Kristo ang pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanatong tanan. Ug dapat sa akong Hebro, mabasa na ito mga igsunda sa Hebro 2:14-15. Natod pa ang pulong diha. Tungod kay ang mga anak, mga tao man nga adunay unod o dugo. Si Jesus usab nahimong sama kanila ug miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon, nalaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. Ug sa 15, sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga ulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Mao katong mga igsoon nga di ka mahadlok ana, kamatayon nga walay katapusan. Mag-agwanta ka sa kasakit, sa kainit, magkagot imong kuhan mo na nga dako kaya itong pasalamat sa itong Ginoo nga igsoon nga tungod siyang gugma, nagpakamatay siya alang kanato aron kita makadawat. Pasalamat ang mga igsoon kay dili na pinaagi sa buhat, sa maayong buhat. Pasalamat ta kay by faith na lang pinaagi sa pagtuo kita maluwas. Amen. Muna ang akong tri mga igsoon pinaagi lang sa dugo ni Jesus mapasaylo ang atong mga sala. Tinuod ka na mga igsoon kay katong dito siya giula niya ang iyang dugo dito sa cross ug katong dugo mo'y nagwagtang sa ato ang mga sala. Muna ang ako ang kuan diha akong pagpamatuod diha mabasa na to sa Levitico 17:11, kay ang kinabuhi anaa sa dugo o gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala alang sa inyong kinabuhi diha sa halalan. Kay ang dugo man ingon nga tinubdan sa kinabuhi ang makapapas sa sala. Unsa daw gingon da mga igsoon, ang dugo daw mo'y tinubdan sa kinabuhi aron makapapas sa atong mga sala mga igsoon. Muna ang dugo ni Jesus mo katoy nagwagtang sa atong mga sala. Ug isigundahan pag mga igsoon sa sa unang Juan 1:7 matud pa ni Apostol Juan, apan kun magpuyok kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Mao na giingon na ni kuan isigundaan na ni Apostol Juan nga ang dugo ni Jesus mo day maghugas sa tanan natong kasalanan. O ipamatud-an pa gyud na sa sinago, ipamatud-an na mga igsoon ni Apostol Pablo, matud pa ni Apostol Pablo sa Colosas 1:14 nga maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Mao gina tinuod kana mga igsoon. Maoy naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sa kuan pa naglukat, maoy nagtubos kanato mga igsoon. Dili gyud ta makakuan, gitubos ta nga clear na gyud ta, gilukat ta dito nga kuan. Nga wala na gyud tay bayran, wala na gyud tay angay nga kuanon. Kay gilukat matud pa ni Apostol Pablo nga maoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. No? Ipataang ngayon nga magpasalamat anak nga siya ang naglukat. Kita na printa ta dito kay Satanas, gilukat ta niya para kita mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsoon nga
dili gyud nato kalimtan nga kung gusto tag kinabuhing, kung gusto nato maangkon ang kinabuhing walay katapusan, mo kana walay laing ngalan mga igsoon kundi si Jesus Christ lang mao na ang ato ang duulan ug ato ang pasudlon. Ang akong conclusion mga igsoon, para maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan, atong dawaton si Hesus Kristo sa atong kinabuhi. Labi na gyud pasudlon nato si Jesus sa atong kasing-kasing ug tuohi ang Dios ug maluwas ka. Di ba adunay kanta mga igsoon nga tuohi ang Dios ug maluwas ka? Dili lang ikaw ang maluwas mga igsoon, lakip ang imong tibuok pamilya kung tuuhan nimo, saligan nimo ang Ginoo nga si Jesus Christ, mo'y personal Savior nga mao ang imong manluluwas. Ug kana lang mga igsoon, hinaot nga gamay itong pulong, siguro na pas-pas to, pero hinaot nga aduna mo'y nasabtan mga igsoon nga wala tay laing sampiton, wala tay laing dalan nga ato ang subayan kundi si Jesus Christ lamang. Salamat, mag-ambot ta mga igsoon. Lord, salamat. Natapos na po Lord ang amo ang servisyo ni kagabion, pero dili kani nagpasabot Ginoo nga karon lang mi mag-alagad kanimo. Kay samtang kami Ginoo aduna pay gininhawa ang among pagserbisyo kanimo hangtod sa kaanturan. Kaya nasayod mo Ginoo, ikaw ang magdala kanamo, ikaw ang maghatag kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Mo kana among gipangandoy Ginoo nga makaadto kami sa imuhang giandam nga puloy-anan. Kay ang among pagtuo Ginoo na ikaw gyud ang naghatag kanamo og kaluwasan. Mao na kana Ginoo nga karon og sa kahanturan wala kami laing alagaran, kay ikaw ang Diyos nga Espiritu dili makita ug buhi nga Diyos nga among gilagaran. Sa ngalan ni Jesus. Amen.